siya guys magdungag taog saging. So wala man ni kuha guys, wala na ni sa putla kay maka salba po di siya sa hangin. Diya maigo po ni ahong paja. So magdungag ta karon og pamahaw ng saging nga natumba pero kuha na siya guys, nanay nahinugan na. Yan na guys, sa katong saging mahaw ta. So wala siya ang pamahaw guys. Galing sabaw nga ota nga guys. Sumadong adlaw na tuntan guys kanang dante di awa mo gawas kay talawan og uwan og hangin artikado o sige ra magpang mahid nang jahang tiil. Ay tanaw ra ba arti di mo gawas ng lapok na kay maggardin dito gardin ta. Tanaw-tanaw man ka na. Hi, good morning Ma'am Betty. Ni Mami Flora. Yara ko. Shout out nindong tanan guys. Mga komentor. Maadong buntag. Nga. Buntag nga. Ngit-ngit ka do kay. Sige uwan. Og hangin. So ato tas bye-bye ron guys. Alas 5 pa guys. Hello guys. Maadong buntag. Maadong adlaw natong tanan guys. Karon ako diri sa bye-bye. Ang tanawon guys ug nabay duty kay lahi na pud kadto ang panahon. Nay ko ana ni abot nga birds. So birds na sila kay na dako na sila guys. So gabi guys, so ko naka tug kay grabe kasi kasug hangin. Kuya wanta sa hangin ja. Okay lang taga ng hangin ra nga way dang uwan ba na may uwan kasi bang kasug uwan wala. God, katugnaw sa panahon. Ja ang pintanan guys kay nanapod kunoy bagyo lagi nganong ga sunod-sunod maning bagyo. Kana gari di pa na siya to apa mas papailidad to sa kuan muli turon marama mahaw. Di na man kadug dagat pero ay murag bularga na siguro ning basig ning dunggo ra ni gabi iba kay kasug kadug hangin. Guys, di lang natin ikuhaon kaya ito na isang pahinugon dyan na may murag na hinug-hinug na siya
So, magkuha na lang ko guys para agin. So guys, mabuhi ra jud ko diri sa probinsya basta nalay saging. Nay kamunggay. Malagwa tay kwarta pero nantay kaon sa gilid-gilid pwede ra jud ta mga kaon. Diya magdungag ron guys para mamahaw. Diya magutan pug ko og kamunggay para ipares dali sa saging. Kaya naman ko'y pinirito nga isda guys. Wala man tong sabawan. Tangan kamunggay. Diya guys, ani hugasan kay ag saging murag nay buti-buti ba? Kanang murag nay mananap nga. Isuri sa pasensya na masang kaldero kay bigaganan din ang saging. Diyan itong hugasan guys kay nalagay murag puti-puti na itong saging na murag puti-puti. So hugasan sa ni nate. Kay murag itakbuyan bito sa ug mananap, ha. Diyan mura na sa kuan guys, hinog-hinog na. So malapit na din siya mahinog. Sakit sa saging. Ang kuan kanang hangkitabilan og kuan guys kanang plywood kay matay man is kasug hangin, ha. Gawas kasug hangin. Ay, ano sa pataw niwa maning bagyo. Basi mag-stop operation na po drone pa kay na. Uy, nawa na lagi barko dadto. Nalaging gabi, grabe hangin jud. Tab-tab na jud ag kusina ni nanay. Pwede naman siguro natabunan og trapal. Para lang di ma kuan. Oh, sug naghangin no. Nanapila yung bagyo sa tuingan na may misis si Sir Mark Cooper nga nanapilo pressure. So amping tantanan guys. So magkuha di ko ron og kamunggay kay magsabaw kog kamunggay. Wala na siya na kuan na putla kay maka kuan po na siya diha kay basig putlo na matumbahan po dring kapajas ba. Nandiya sa naman na. Kaya kapajas daghan na makadug bunga. Okay guys, magkuha ta og kamunggay. Puri abudjag guys ni kuha na siya na yung daki na puri abudjag. Wala sugod na siya og daki. Di auto naman niya. So sa bawal og kuan guys naman may piniri itong isda. Subak. Guys, ibutang lang ng luya og tanglad. Kanang isda. Tangaran to sa kamunggay. Lagay sa tanglad. Kay wala pa mi nakapang merkado guys kay malagi na sige uwan. So diyan na guys makatambal na ni sa tuhang katugnaw sa panahon. Okay ra ni siya kamunggay niya sa kabuok isda. Kay palagi may maka adtuguan guys kanang merkado unja. Di pud si Papa Edi makapangisda. Unja guys mamahaw na ko guys mo ni hang pamahaw unja. Si Papa Edi mo na sa pamahaw, wag gyud ipamahaw pansit. Ja, mali jang paborito pansit nga bihon. Ja dia naghangutan guys. A few moments later. Ja guys, magpamahaw nga rin ako spikas kay ano lagi ron pizza 28 na. So maabot na gamang amo. Ay 29 murag mosuri pa kuno sila og Cebu City ja mga Ugos 1 siguro na maabot na dari. Ja guys, amo pakiton sa gibuhat guys nga bag-o na ko gipang buhat dari nga bago kay gahang mga tanom dadto has jang gitagaan ja. Mao ni ang gibuhat guys na kay nice man kuno ni jang buwaka. So ako kaila daning singan daning buwaka bas tanuma.
So ano isang ibutangan og mga design pud guys ba kay man yang ibutang dito sa atubangan. Diya maghimo ko ingani duha ka kaang. Diya ko ang hala pud sa gipinturahan kay rong nice pud sa og color. So ga dali ko dari kuan guys diya. Na day kuan dari guys kanang bata nga arang ka-cute kanang Canadian ko ning bataan niya. Na arang ka-cute. Diya guys, mao na ni siya guys ang nahimo na. Duha ni siya kakaang, diyan ni siyang gipamutangan og mga kanibang mga shell nga nice pud siya. Para manindot pud sa tan-awon. So na siya guys, duha ni siya kaang. Diya, dari na sa giutang sa dapit sa portahan kauban ning mga kuan kanang nas kaang pud diya. Wala lagi guys kanang salamat pud kung nag-uwan kay rong di pud ta mamubo na ni atong tanom. Diya guys, ato nga tuntong bata guys kay ganahan jud ko tong bata. Kanang nana dari mapudyo tulon ni sila ka bata nga Canadian. Diya guys, nakakawat na jud kog bata aran ni siyang ka-cute ning bata. Kanang Canadian ni siya guys pag umangkon ni siya dari sa kanang sir-in-law ni at ang amo. Mag-hi sa kadiri sa vlog dali. Hi guys, Tami Bibi guys. Ayaw sa ning ko sa dito lingkuran kay dito ba. Muban sa nako guys oh. Ako na isang adapon. Wow. Unsa man na siya? Extreme. Gusti. Extreme? Dua lagi kakiyan ba? Ako ni. Wala. Duha lagi ko nugiya ha. Tagay ka. Wala na. Tagay sa gusto si Kian. Dua kakiyan ako istara. Sarap ko ng kakiyan. Wala, very good. Very good kayo siya. Manghinatagon kayo siya oh. Mukuyog na ka na ko. Sige ha. Kung wala si Mama Sil ha. Kung wala si Mama Sil, mukuyog na ka na ko. Hala pariho di tagnaong na ah. Kung ano sila guys, kanang Canadian nga bata. Ah. Yan po gusto diya. Si Gabriel. Gabriel mga? Narabo ko yung manghod nga Gabriel. Ikaw sa ingani mo? Gusti. Triste? Di man good triste? Kirsty. Gusti. Kirsty. My name is Kirsty. O sa may apelido ni Kirsty? Gab, o sa may apelido Gab? O sa may apelido? Ha? Ortiz? Ortiz? Kirsty Ortiz. Ortiz. My name is Kirsty Ortiz. From Mindanao. Taga Mindanao na siya guys, pero ang ihang father ani kuan Canadian, taga Canada. So kisay nakaila diya sa mga taga Canada diya asag iyang papa ani gipangita. Namatay. Hala, namatay kuno yung papa. Oh, yan ko namatay. Hala, namatay mo papa? Kaluoy ba? Kay ngano namatay man? Wala ko kakuan sa iyang papa unsay ngalan. Ah, iyang Mike banto. ha? Mike? Mike. Sa apelyido man. Hala. Nakailan ko sa una apelyido man. Pero nakawa mo kakita sa inyong papa jud. Kana siya. Nakakita na siya pero gamay pa na. Ikaw nakakita ka. Pili edad ni. Iya nakakita ng papa nila. Ah, nalali si buot kung nakita mo kuno di siya. Pero ilang mama dani mo nakaibawo sa ngan. Oh, kabalo gito. Ingon man gamay. Pero pupa pa sa apelyido. Hala, kibisig na nakaila diha ha, Mike kuno pero wa kailas sa apelyido man. Pero maila ang apelyido. Ngayon, yung mga anak ko, tulo ka buok. Yang mga anak tulo ka buok diya. Ang duhara na adari kay usa to as pikas kay gamay nga bibi pa man. Pila edad to? Upat, 3 years old. Di ag katong dito. Ay manghod pa ni. Manghod to. Nya kani pila edad eh? Mo 5 man na. 5 years old na day ka? Mag-school na day ka? Ang ilang anak ko. Mag-school na day ka? Lagi ako nung papa guys kay namatay. Ang uban pang ito bagana nalumos sa sabaw. Di unay mangutana ang asag imong papa ina nalumos sa sabaw. Ikaw. Asa imong papa? Namatay. Adi ina nalumos sa sabaw. Matay lagi.
Luya po si mong papa. Basi buhi pa magudi mong papa ron. Kasi nangilad na. Ha? Nangilad. Di, buhi pa yung papa. Basi nung pangitaon day mo. Ito, mangilad naman na. Ha? Nangilad. Kisa? Ayaw niyang pa ko. Alam mo ba kwarta na? Ano po ka na? Tuwas ka ng baye. Ayaw ka ka. Kapadala pa. Pero kana siya umuhi, umuani, kanang magkatong sagot ko ingon ni Ate Dida ay kanang naghilap ko no. O nag-iinan ko no, monster. Bata kana. Hindi ko guys. Hala, luya. Kagwapa raling Angel, oh. Akapin niya. Gwapo, no? Amuon na naman ni guys. Tapos bahay na namin ako papuliyon. Ha? Ha? Hindi ko gusto kayo. Itong taon na. Ugmara, palitan ta ka, ugmaha. Ugmara, palita. Bandayin ta. Bandayon ta. Hapon na. Ugmara. Nya muban ka niya. Tawa lamang. Uy, muuban, dyan ka na ako. Ato taglungsod. Ay, palitan ka ng Facebook. Butang ka guys. Ay. Hi, saka guys na. Hi, guys. Guys. Hi guys. Hi. Love you guys. Slim oh. Love you guys. Ulami. Namuna. Kaso lang, akong papa ay asa dapit. Anong disukis? Asa imong papa? Asa imong papa, Chris? Curse. Namatay. Wala ka luwi sa pa. Kumagay namatay. Kisay gatudlo. Inay kay sa gatudlo na. Ang mama. Niya. Gatudlo sa imong mama nga namatay. Ina lang nalumos sa sabaw. Nangilag naman na. Sabaw. Anak. Lawa si Kuya Pud. Taga Malay-Balay din si siya, guys. Hi ko sa mga taga Malay-Balay. Hi ko sa mga taga Malay-Balay Bukidnon. Hi ko sa mga taga Malay-Balay. Malay-Balay Bukidnon. O, danilan. Bukidnon. Malay-Balay Bukidnon. Wala likas ba? Ihatag na niya. O patilaw si Kuya Pud. Manamban.